Gipadayag Kapitulo 21. Ang bag-ong langit o ang bag-ong yuta. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit o bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit o ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babayi nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa, isulat kini kay kining mga pulonga kasaligan og matuod gayud. Ug miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, itambog gayud sa linaw nga kalayo ug asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang bag-ong Jerusalem. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, dali ngari og patan-awon ko ikaw sa pangasaw-unon sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspe ug tin-aw sama sa kristal. Kini may dako ug habog nga paril ug may 12 ka ganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Matag kilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Ang paril gitukod sa syudad ibabaw sa 12 ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. Ang anghel nga nakigsulti kanako may dalang sukdanan nga bulawan aron isukod sa syudad ug sa mga ganghaan ug sa paril niini. Kwadrado ang syudad, parihas ang gitas-on ug ang gilapdon niini. Unya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad. Ang gitas-on niini 2,400 ka kilometro ug ang gilapdon, ang gihabugon
ug ang gitas-on niini parihas gayod. Gisukod usab niya ang paril ug kini 60 ka metros ang gihabugon sumala sa sukdanan nga gigamit niya nga maoy kasagarang gamiton. Haspe ang parel niini og lunsayng bulawan ang tibuok syudad og tin-aw kini sama sa kristal. Gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga bato ang mga sukaranan sa parel sa syudad. Ang una haspe, ang ikaduha sapero, ang ikatulo agata, ang ikaupat esmeralda, ang ikalima onise, ang ikaunom cornalina, ang ikapito krisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam topasyo, ang ikanapulo krisopraso, ang ika-11 hasinto, ang ika-12 amatesta. Ang 12 kaganghaan pulos perlas, ang matag ganghaan hinimo gikan sa usa ka perlas. Ang dalan sa maong syudad lunsayng bulawan og tin-aw sama sa kristal. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mauman ang templo. Didto wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdan-ag man ini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini ug dad-on sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibuok adlaw ang mga ganghaan niini ug dili kini serhan kay didto wala na may gabii. Dad-on ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulawng buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tawo nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero.